man naka-kill off. Hello. May higit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig at pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, kanya ng tulad ko. Ikaw na may ano ma'am, kay mo man naka-kill off. Lahat, Sana nakapag-kill off na sa'yo ako. lahat, Kala kaya. kanya lang. Hello. Lahat ng buti niya. Happy Mother's Day! Joke lang kung ano, ginitinood niya. Ilang na dapat kawabilok Mom Lynn, happy Mother's Day. Thank you. Oh, ay, hilak man. Okay lang, hilak. Oy, wala siya sa ipay. Aman si Kwan ay, tawa sa tuwing mo ba na siya daw. Kauya sa tuwing. Ma'am, kabalo naman ganoong nasa ikan. Nasa message para sa inyo, ha? To our dearest Mama Lynn, mayong hapon, happy Mother's Day sa inyo, ha? Mama, this is it. Natupad na sa damo ni Sista Michi among ginahandog na surprises para sa inyo, ha? Dapat manunta atong birthday ni Nimo last February. Kaso, kabalo naman ka na busy tayo ko, tas kulang pa jud ang budget. Simple lang Manila surprise, ma, pero kabalo ko na malipay na jud ka ani. Kaya ikaw ang pinaka-simple na inahan namo, walay ate, walay pili, ulabaw sa tanan, pobre man, pero dato sa paliguman sa imong duha ka anak. Mama, sa kasing-kasing yun, nagikan among love sa imuha. Kami ang imong duha ka anak, ni Dapo, kami ni Biboy, o ako na si MJ, wala may laing pangitaon na inahan, gawas kanimo lamang. We are so blessed na bisag duha lang ni Biboy, ikaw ang pinaka-the-best yun na mama sa amoa. Ikaw ang pinakabutan, walay problema sa tanan, grabe nga sakripisyo kamong uban ni Papa, para ng Diyos sa amoa na imong mga anak. Salamat kayo sa sacrifices sa pagkakaniadto hangtod karon. Remember the days in my college time, na naningkamot jud mo para lang mapag-graduate ko ninyo. Kustos malangoy sa gabi, himuok tuman sa kadlawon, nilingkod bisan asa, para lang na may mahatag sa akuas. Salamat kayo sa dagong sakripisyo, o kana ang sakripisyo, wala jud na ako ang ikalimpi, hangtod sa nakagraduate ko, o hangtod na akong asa.
ug unsa ang akong mga napundan karon. Salamat sa tanan nga guidance and advices mo sa spiritual guidance. Tungod kay nagkakumi na naay kahadlok sa Ginoo. Tungod ikaw ang nagamol sa amuang biboy. Karon ako with my sister nga dako jud og nag-aalagad sa Ginoo. Salamat sa dagong gugma ug pag-asikaso in times of my depression days. Salamat sa pagbantay sa akong gamay na negosyo, isag walay sweldo-sweldo. Salamat sa pagbantay ni JJ. Giisip jud ninyo siya na anak ninyo. Maswerte pag-aya hawon kung ako ay sa anak. Salamat sa care kay JJ. Tungod kay layo kayo ko. More than that, salamat tayo sa tanan-tanan. No words can explain how certain kaayo min sa akong sista sa ikaw among inahan o papa sa among amahan. By God's glory and favor, Mama makagawi rami tanan ni Sista Biboy o kami natod maningkamot para sa inyong hari Papa. Ug diri lang naman, Ma, kay hubag na akong mata habang nag-type aning letter. Sige tulo akong luha. Once again, Happy Mother's Day, Ma. May God bless you and good health always. May God shower all the blessings to our family. Amping sa kanunay, ug love ayo tanamo. Honor thy father and mother is the first commandment with promise. From your loving anak, Yang with the help of Sister B-Boy. Happy Mother's Day, Ma'am. Ako sa imong maingon sa imong mga anak. Ayaw pa nagkakuyapan. Ay, Ginoo, di mahiyap. Danda mo di bang yan. Sige na, sa imong masulti sa imong mga anak. Eh, di pa hiyapon. Maura. Kadila ina oy. Ay, di ko kasabot kung gibate. Ngani di ay. Salamat. Unsa man? Salamat po nga. Iabot arong dawa o sunod pang mga katuigan. Thank you. It's just si Mamba, di na siya kahunang-hunang sa iyang hiingon. These emotions. Okay, Ma'am. Unsay imong wish tapos blow na sa candle. Akong wish nga. Wag ta mga sunod pang mga katuigan ng nanay niya. Wow. Mga anak. Surprise ka po sunod, Ma'am. Sige na, surprise. Okay. Sige, yung pangkanila. Yay! Happy Mother's Day! Ya, Ma'am. Nalipay ka sa ipadalasan mo na. Okay, Happy Mother's Day. Asa ka sa tatay? Papa? Ay, wala. Jadi na uli man to niya nagtrabaho siya. Kay kuan niya ugma. Election ban. Thank you so much. Happy Mother's Day.